Samtang Arsobispo sa Sugbo Jose Palma bipadayag na ang grabing kahuwaw nga sinati karon sang putanan kini sa pagpasagad sa katawhan sa Kalikupan. Provincial Disaster Risk Reduction Management Office moawhag nga deklarar nga ubos sa state of calamity ang lalawigan sa Sugbo. Si Chona Carion sa report. Kini tinuod man gyud nung dunay mga hitabo nga sayang atong recourse no mo ina lamang pagampo kay di makita magabuhat og ulan no ginulang man gyud. Gipadayag ni Arsobispo sa Sugbo Jose Palma nga sa nagkagrabe karon nga epekto sa El Nino tungod sa pagkagusbat sa kaligupan usa sa kadang pansakatawhan mao ang kahitasaan. Subay niini ipagawas na unya sa simbahan sa Sugbo ang Oratio Imperata nga maghangyo sa Dios nga hatagan na og uwan ang katawhan. Pagampo nga unta ang atong gipangandoy ipaabot nga ulan mo abot na aron atong mga tanom no ang atong mga proyekto ug siyempre no ang atong buhian. Samtang mudusok report ang Provincial Disaster Risk Reduction Management Office sa Provincial Board aron mamahimong basihan pagdeklarar sa state of calamity sa lalawigan. Pinakaapektado sa huwaw ang ikatulong distrito sa lalawigan sa Sugbo ug ang lungsod sa Dalagit, ang vegetable capital sa Sugbo. First declaration is that's more on preparation para lagi ito sa pagpangandam sa El Nino, no? So siguro this time nakita naman gyud nato ang ubay-ubay na gyud ang mga kadaot. Sa pagkakaroon padayon ang pag-apod-apod og mga water drums og hose alang sa mga mag-uuma, lakip sa mga gipang-apod-apod ang mga bugas. Tun-an usab sa PDRRMO ang paghatag og alternative livelihood sa mga mananagat. Inana gyud karon assistance gyud na pagkaon, no? Bugas kana gyud. And then gi-apil na sa giplanuhan naman nila kung unsay mga alternative livelihood, no? Livelihood nga atong mahatag ngadto nila labi na gyud sa mangingisda. Miabot na sa 58.2 million pesos ang danyo sa agrikultura samtang 12.3 million pesos usab ang kadaot sa livestock o poultry. Chona Carion, Balitang Bisdak.